So kung itaon to na to ang ubang mga naitubod-tubod. Mamani ang gitawag nila og sandayong, mamani sandayong. Mamani lang source aron na og tubig. So dinaog kaning itong wapatay gripo. Dinhi ang taga Sambag, taga Biralyo, taga Libaong ani sila busawod kay awa. Sige ra nag-agas ang tubig. Kini nindot ni siya ug na say tangki diri nga medyo ubos-ubos. Kay mapundom na yung tubiga. Yung tubiga. Sige lang ni siya, dagan ni siya kuan nga mapunduhan nga tangki. Ay makatabang kay ni. So nalapita din ni kinsahay og kuan ni ba? O ma-repair ba ka na diha sa ba? Na siguro na mas dako nga tubod. Pero tan-aw na to diri mura magwa may nagagas-agas gyud. So murag usara siguro ni din hidapita ang uban ani nabaya na baka dito or na dito. So ang ingon nila sa taga dire na ako ni dito. Kusog man ko ni kauna mga idol. Kini kini tubiga sa una kusog kay kun ni. Kini. Kusog kaning agas. Unya kay di man ko naglungag dito. Iya mo di ko anan ba. Murag ang ubang tubig hintipas. Hintipas dito kay mas ubos man to dito kaysa dire. Muna murag medyo hinay-hinay siya kay ang ubang tubig nga tubod pa dito agi. Pero di na to makita kay murag na kuno na murag na kuno sa mga ayuta na ba. Kini pabor man kay ni siya kay nasa habog-habog man. Nakita yun siya. Nindot bitaw no. Kani og nalang gid ni siya tangke nga gamay. Kini sige agas niya mapundo jud ni. Maghimo lang tangke pintahay. Ini dapita kutkuto ni dinhi. Sa dinhi. Kutkuto ni dinhi dapita. Anya gihimog tangke nga medyo kuno siya medyo ipantay-pantay ang baba dapit dire. Medyo ubos-ubos itong tangke kay ang tubig di man pwede og pasagka kay nahinay man. Makapundog-pundog jud pud ng tubiga. Og pila ka no sa kadlaw ani og sige nig-agas. Abot siguro po nagpila na kabaril ka. Sige manigagas. May undang mo maintain naman gid yan nga agas oh. Maintain ra. Magbutang nga lagi nag mga kuan diri bali tangki diri. Pundo na Luwa ko dyan ni matag-i din ang kinakadako nga tinugdan aning tubiga. Basinog na dito sa ubos o asa ba ni ron. Hindi napita siguro. Matudaan na yung tubod ani. Kusog kayong tubiga. So adi dali sa ubos mga idol, dito to sa ubos. Kaya ang dito sa ubos tapos na siya tinubdan pero gikan dito sa babaw matinubdan. Na sila tinubdan dito. Dikot-kot dito kay nam dito. Dako kayong tinubdan. Mo to di ko ananday sa barangay nga. Yung manong source sa tubig. Ito yung i-try. I-kot-kot nila og wala ka di pa kayo lawom na testingan to og pasuyop. Ug mamanhuman na ganito, ma-square na nila ang ilang tuan paglungag. Tangan to dito water pump bitaw. Na orasan, na pasuyupan ya orasan og pila ka oras ang mahurot. Kung pila ka oras ang suyop padagan sa makina. Na kuan nila kung mahurot mo gitong tubiga nga na dito nagpundo sa manglungag. Kaya dako ko na to siyang kuan mga idol. Dako lungag ba nga tinubdan or ulbo na dito. So ang gatuan ganina. So itong suruyon to ni Redapit tabi. Ato tabi. So jujut na ito mga idol. Balik sa ito nga ganina. Muna nga ang sapa nga gikan dito sa babaw. Ug mo kuan ni siya kusog ang ulan mababaha man siya. Budako ni siya. Tanaw na to ang yang ingon nga kaning tubod-tubod. Siya na to nagdepita diri. Kaya layo ang ilang tinugdan dali. Ito nagdako ang ikuan diha day. Tugot kaya na. Hindi pa dali ka tipo. Hop. Oh, ni tubig dali oh. Masingaw og nga ni tinugdan din Oh. Nasa man ni tubig
Sige dagan eh. Napundo ng tubiga mga idol. No. Napundo ng tubiga. Try na to ni be. Unsa kaning ko na be? Lah. Bugnaw mga idol. Siguro ko ani siya mga idol. Basig na itinubdan na dito. Bugnaw man. Oh? Bugnaw. Bugnaw siya. Basig mo ni siya gingon niya, tinubdan din na. Basig linya po ni dito sa babaw. Patayan tayo sanahan. Pero ang sweet dyan eh. Taga diri. Naning ang mga tubod nani sa padapit yun ay umani pinakaubos. So anhi din paingon ang tubig kung naman gani tinubdan. Magawa naman nila diri. Ano mga kuha na sa mga bangkal. Ang ilang ingon diri mga idol kung may mga bangkal gani nabili ganoy tubig. Kay hilig manig tubig ang bangkal. Ang kahoy nga bangkal, bangkal. Hilig ni tubig. So, ito tubigan dyan dito nakita. So, naman po dito, marag ubos po dito, basing na po na ikon dito. Tinubdan. Kung may tubig dito, pwede tapikas mga idol. Pwede tapikas kayo. O sa muni ang usa ka tinubdan sa diri. No? Ligid ko na ni siya mo ubas. Ang gini tinubdan tawa, nagsigong tagas mga idol. Diba? Oh. Sige siya agas. Ano siyang tubig daw? Bili ni sila ng laba. Ano sila mga laba oh. May mga condensed, mga sabon oh, sa ubos. Ang siminto na sila. Siminto. Siminto na dia. So una na siguro na ikuan din na ada sandayong oh. Ini Sabi. Ini. Bakal man yo. Murag sandayong ni sa una di ay. Ini. Dali mga isda. Tinubdan din eh. Nagining sila kung din tinubdan guys. Daligang kayong isda mga idol. Doon ka na mga lungaga mo na mga kwan agi sa pag sa subig. Okay. So nagyon tinubdan dito sa babaw. No? Ang tubod gikan dito sa babaw kayon diri. Tinaw siya mga idol, tinaw. May isda oh, mga kwan isda. O may laing lustutan diri oh. So ang usa mga idol, yung tuktok pa dito babaw. No, mas babaw dito. So pag-ato nila. Tapos atong atuon mga idol, siguro. So ato na to ang ikot-kot ganina ha. Okay. Nasa may tubig din ako ano. Wala tubig din eh. Aron ta makaingon nga ang tubig diri mo adto dito sa ubos. Wala tubig din makita. So, ngayon kita nga na ay tinubdan dito sa babaw. No, sa babaw. So, ngayon dito. Araw na to ang usa ka tinubdan dali. Ako dako ni tinubdan na. Dali asam tagi. Ada na lang ta kay maraguan. So muna siya mga idol, kana. Muna siyang usa ka tubod nga dako ko ni siya kan. Kasi tinubdan na dia. No. Muna siya gilungag na dia. Manihimon nila og para source sa atong i-try nila kung kaya ba ni siya mo suporta sa atong barangay. Mo panipagkuan ha mga idol ha, wala pa ma tarong kuan pa nila i-try pa nila ning magkuan pa sila og kaning motor pump. Nakunoy dako diha nga tinubdan. Na sige tuyok ang tubig mga idol. So nadyo na tinubdan din dako. Ito og humanan ni. Masabtan na to kung unsa jud ka kusog sa tubig.
So ato ta dito sa unahan mga idol no. Usa ka ako mo kuno tinubdan dito sa pinakaubos. Oh, ta, balik ta. Balik ka sa itong agi. Apa? Ato dito na napita sa ubos kay kung man naman ta diri napita. Lama ko dito sa ubos. Tanaw na to, una pa. Muni sapa diri mga idol. Gikan sa babaw. Asa dito ni nana ko na setting of danter. Sudah layo siguro ito, kakatuulan niya. Ako, masayod na ko ni. Ano ba? Ano? Uy. Ini nakita mga idol. Sigurado, nanilungag na nakita. May hinlagbas din na tubig. Hinghunog din. Kita mo na mga sistagas mga idol. Hindi mo siya gagas. So pag abot din ha, dahil kutub. So, naan daw sa nang tarong dito sa ubos. Yung busok ng tubig niya, parang ubos. So, ang kami siya. Pinitin ko lang. Ito mo. Ito na siya ng aswell. Bukday. Sira ni bukday din yung idol. Ano? Ano ko klaro? Pero bukday din siya mga idol. Bukday din. Ito na natin. Ito na niya sa mga idol. Ito mga landang ada na balik lahat. Baka nalibing yung idol. Kaya mga susuwa ko din ng idol ako nasusuwa. Kaso, ano na, meron siya gumapon. So, diri ka diri. Tanawa mga idol. Tanawa oh. Wala nagkita yung daga may tubig. Hinalang sa kutok ng tubig oh. Ito na lumagin ha. Ano, naging ko ano. Nagilungag ng lupita. Nagilungag ng lupita. Huwag kami siya. Kinilungaga. Kadong na dito subos. Pero na yung mga kuwanti dito mga idol. Pagko ka ba o? Nara. Bukday lagi. Bukday ba? Nagandang bukday dito mga idol o? Nakuha lang siya yung kolor niya. Nakuha mo. Bukday gud siya. Nami ni bukday din mga idol, no? Ako tuloy mo. Bukday yan din. So, ato ni balik mga idol. Eh, wala na sila managhan. Yung gusto ako din kapita doon. Wala. Himunog ang tubig diri. Himunog dupit ang tubig diri mga idol. Ito kaya nga gas, oh. Yung pag-abot diri, wala na, oh. Wala mo dagang tubig. Wala diri. Ano na ko na yung pagtaon ko na yung dosa na dito. Asa kaming gawas. Asa ko yung limon diri na ilugdan. Wala. Asang tubig din yung idol, oh. Uga. No. Uga, huwag mo kita tubig diri. Naputol ang tubig. Mas ilawang matagi. Kada ko kayo mga bato diya, oh. Lapog. Panahaw ko na natin diri subos gamay. Magkatubig na rin din dapita. Dinhi kung kusog ang ulan o bubaha. No? Dili magkatubig pero yung naron lang yan ang tubig yan mas ilawom. No, asa kaning gawas aning tubig. Tunuhin ko na diri dapit. Mo gani. Gani mo ning dana. Takatulan na kita. Duduhutan na ron. Huwag yun Asan tagi? Maragot tayo lagi Andre. Okay, ana.
Oh, diri siguro. Tika gi anda. Jauh tadi jauh. Jauh terus betul. So, dili siguro sila ngagi, no? Tuh, kadto mo dito. Tuh, matutong atuon. Murag mao na. Mura na lang giingon nga kaliguanan. Kaliguanan nila sa una. No, linaw-linaw. Ariwan sa nato. Madul-duol na ta mga idol. Nga dito sa ubos. Dito. Paningot na ta mga idol. Nga diri sa ubos ang kuan. Batong hunog dito ba sa babaw. Diya diri lagbas. So layo pag diya hindi hunuban aning tubiga. Asan to? Ha? Muli dan dia. Ito mga sibaon tres langgam. Marag mga libahong bao diri. Pare mga sibaon sa langgam mga idol. No, hapit na sa mahinog. So daghan kay langgam ni dinhi mga hiba pon. Ni kahinog. Oh. Mo na ni. So, ni ala. Mo na nilang dapit nga giingon mga idol no, nga linaw. Kaliguanan ko nung nasa una ni. So ato sa nagdodolan gamay. Aroy. Aroy. Dengog. Tugang kayong bato mga idol. Oh. Naani din hiya mga idol ang katong tubig dito sa babaw nga hingunog. Diri siya hing lagbas so layo gid mga idol. Oh, ito tubig oh. Okay, mo ni ko ba na. Oh, linaw kayo dito mga idol no. Yo medyo hugaw-hugaw na lubog-lubog naman. Damlaw mo siya dai. So, marag dinhilan sa kutob mga idol no kay medyo lisod mga agian din ha. Layo na. So balik na ta dito sa atong agianan mga idol. Ay uli na tali. Tumo ni siya diri mga idol no. Nga namdan ning maligo din sa una oh. Kaya na may mga oh, di pa din dugay dai kaya na may kung sa hinalingan no. Maglungag-lungag siguro sila diri napita. Nga gani kahoy, bato. Mo na ni diri napita mga idol no. Ang tinubdan sa dapit sa tinubdan sa may sambag. May sandayong kuno siya. Sandayong. Ito mo to dito ang pakita ko ganina mga idol. So karon balik na ta ulit mga idol. Ulit na ta. Okay, dinhi lang ko to mga idol, paki-share sa atong video mga idol ha para daghan kong makakita sa atong view diri napita. Sa napit sa mga sapa. Oh, lasang-lasang na napita. Pwede kong share, pa-follow sa atong page sa makapalo. O paki bisita sa akong YouTube channel, Amigos ni Vines. Ayaw kalimut sa pag-subscribe and share sa atong video. Daghang salamat. Bye-bye.